story time. So while nagaluto ko dai, mag-story ko sa ako ang experience guys. Sa isa ka cafe, nag-order ko ato og kanang oglio pasta. Isa siya ka meeting. So naghilasilas ko kay ako ang nailan naman gyud na pagkaon dito kay di man ako mabasang uban. So ako nailan ra dito nga pagkaon is kaning pasta ra gyud, pasta ra gyud ako na pamilya no. Pero ako ang nanang natilawan na pasta is kanang spaghetti lang o kanang mga kuan karang mga carbonara mo ra akong nahibalan na pasta. So pag order nako dito diyan ko pag abot sa akong lamisa na-shock kay ko dahil pero wala ko nagpalata kay hilason man. So wala ko nagpalata anak ko nga wala ko dito. Sus pagtan-aw nako dai oily kay nga pasta kanang pasta gud na sa spaghetti nga pasta mo na siya oily kaayo tapos wala sus mo ra to oily kay siya tapos gibot niya og unom kapasayan. Dai nakuratan jud ko dai sa ako ang sa presyo dai anak ko nga hala mo ora ni ano jud dito ignorante mo kay tano kay mo dito siya oglio pasta ang tawag ato. So pag why not no magluto ka na sa balay no kanang with a twist, i carbonara sauce nako siya. So lamian man dai siya no.